pagduol sa atong Dios, no, sa iyang pagsanong sa iyang kasuguan nga atong iampo ang atong mga panginahanglan sa atong nasod, no. Instead nga mag-complain, no, ato kining tabangan sa pag-ampo atong iduol sa Dios ang mga angayan nga iampo sa atong nasod, no, sa pagdumala sa atong presidente, sa mga kabag-uhan sa panahon, no, naa na sa panahon sa ting-init o ang syudad dayon mga igsoon ato usab nga iampo ang mga atong mga naandan nga makananayon nato ang iampo tabang, no, tabang sa katawhan, tabang sa atong nasod alang sa kaabsayan na nga pagabuhaton sa Dios mga igsoon. So atong dalon sa pagampo ang atong nasod sa Pilipinas mga igsoon unsa man ang impress sa atong mga kasing-kasing matag usa sa balahang espiritu, no, ang Dios ato kanang i-apil mga igsoon sa hilom ato kanang i-apil bisan dili ta magdungganay apan nagkahiusa kita pagduol sa usa ka espiritu usa ka Dios nga tinuod ni buhi nga atong gilagaran ug nasinati nato ang mga answered prayer sa atong mga daghan na nga giampo mga igsoon. So sugdan nato mga igsoon, labing gamhanan nga Dios among amahan dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Ginoo Lord God, nagaduol kami kanimo uban ang pagpaubos sa among kasing-kasing kay wala kay mahimo kung wala ikaw. Ikaw among ipataas kay ikaw ang labing gamhanan nga Dios ug labaw na sayod. Ikaw panawagan sa imong mga kanakan nga musangpit lang gyud kanimo, musalig, mulaom kanimo kay ikaw ang buhing paglaom nga angay namong saligan huptan nga ikaw among kusog ug dalangpanan ug andam ka sa pagtubag, pagtabang sa among mga panahon, sa among mga panginahanglan Ginoo. Salamat o Dios nga diha kanimo walay imposible, nga diha kanimo Ginoo Lord God sa imong tukma nga kahimutan ug alang sa among kaayuhan ikaw maghatag gayud sa katubagan Ginoo. Salamat o Dios labaw pa sa among pagdahom ang mahimo nimong ihatag nga tubag Ginoo. Salamat nga ikaw kana nga among Dios nga gialagaran Ginoo. Lord, nining kagabhion sa among una nga iampo Lord ang among nasod sa Pilipinas, ang among presidente Lord, nga ikaw Lord ang magagiya Lord kay President Bongbong Marcos Lord sa iyang paghahimuon nga mga desisyon Lord labi na kinialang sa kahapsayan sa nasod o kayuhan sa mga katawhan labi na sa mga anaa sa malisod nga kahimtang Ginoo nga matabangan labi na sa mga livelihood Lord. Ikaw Lord ang magagiya kaniya uh, kauban sa Vice Lord nga si Sara Duterte ug sa mga senador, mga congressman, Lord, ang mga balaod nun nga ilang ipatuman, Lord, mauyunan nga sibo usab sa imong kahimutan ug ka imong kabubuton Ginoo. Lord, nga dili mo bangga Lord ang ilang mga plano nga tinguha Lord. Ikaw Lord ang magagiya kanila Ramos ang iyampo, Lord, ang kaluwasan sa pisikal, proteksyonan mo sila, Lord, patagaan mo sila may panglawas, o kaluwasan usab, Lord, sa spiritual, Ginoo, magapaabot ka sa imong mensahero, anha kanila, Ginoo, nagasalig kami, nga ikaw, puno sa resource, Lord, kaya ni mo abuton, Lord, sa imong mga alagad, ang among mga namunuan sa among nasod, Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ugad ug padayon namo iampo Lord ang kahapsayan ug kalinaw sa among nasod sa Pilipinas Lord ikaw magatabang maintenar masustenar Lord ang kahapsayan ug kalinaw sa among nasod sa Pilipinas Lord tabangan mo ang among mga kapulisan kasundaluhan mga uban pa nga mga otoridad mga barangay tanod nga ngadto sa pinakaubos Lord mga barangay tanod Lord ikaw Ginoo Lord God ang mga giya kanila sa ilang mga paghanay pagabuhaton alang sa seguridad nga luwas ang mga katawhan sa ilang pagpanikay-sikay sa among nasod Ginoo. Tabangan mo sila, ikaw Lord ang magagiya, Lord magaproteksyon usab kanila Ginoo ug magabutyag ka Lord sa kanila sa mga dautan nga magagaplano pa lang Lord nga
pugnan ug mapakdan kini o bisan ang mga nga mga residente Lord, mga lumulupyo Lord, gamiton mo usab Lord. Pwede nga mahimong witness, magasumbong, magabutyag Lord sa mga otoridad kung naay mga kadudahan nga lihok Ginoo. Salamat sa imong pag-amping sa among nasod. Ginoo, gituohan namo ang imong katubagan sa pinasahi nga paagi Lord. Salamat sa imong pagabuhaton Lord. Ug palayon namo ampo Ginoo Lord God ang mga walong grupo, mga daotang tao nga sila makaamgo sa ilang sayop nga binuhatan, makita nila Lord kung unsay dangatan kung magpadayon sa supak sa gobyerno. Ano, daghan naman Lord ang mga kinabuhi nga nakalas tungod sa mga tao nga buot muguba sa hapsay kalinaw. Lord, himo nga Ginoo Lord God nga mahimo kanilang mapanaminan og bisan sila Lord pwede gid Lord maabot sa imong grasya. Lord, magagamit ka Lord nga sila maabtan usab sa mensahe sa maayong balita Ginoo sa imong mga mensahero Ginoo. Aron Lord sila mabalik kanimo ug mabalik usab sa subakan sa balaod ug tabanghi usab Lord ang among gobyerno Lord sa ilang responsibilidad usab sa pag-atiman kanila sa ilang seguridad, sa ilang panginabuhian o sa ilang kapuy-an Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton o Dios. Mayon man Lord, padayon na mo'y ampo amahan ang pagsaka ni ining COVID virus Lord, among pagampo Lord, nga ikaw magapadayag ka namo sa imong katuyuan o sa imong magapadayag ka sa Lord sa mga dili magtotoo, gamiton mo kini nga sitwasyon nga sila moila kanimo, tawag kanila kanimo Lord og magagamit kag mensahero nga sila maabtan, mapasabot nga nganong nga naa pa kini Ginoo. Padayon mo ampo Lord ni kini mahanaw na sa hingpit sa imong kaugalingon nga kabuton ug panahon Ginoo. Among pagampo amahan nga dili usab kini sakyan sa mga negosyante ug uban pa Lord nga panabi og mga negatibo bahin niini Ginoo. Lord, among pagampo-amahan nga kung nga itugutan gyud Lord nga mabalik na Lord ang protocol labi na Lord sa pag-implement niini pagbalik og suot sa mask depende Lord sa concluded ang lugar Lord, among pagampo-amahan nga gaan kini dawaton sa mga katawhan kay kinialang man sa kayuhan Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton Lord mahitungod niini Ginoo. Padayon usab namo ampo amahan ang mga kalamidad nga pwede gayud Lord nga muhapak sa mga kanasuran among pagampo amahan nga ikaw likay magaiway sa among nasod gikan sa bagyo, linog Lord guban pa nga mga kalamidad Ginoo. Padayon namo ikaw sa ligan nga Lord sa imong pagagamhanan nga ikaw ang naga-create, naga-kontrolar o ang kinayahan maminaw kanimo Ginoo. Busa Lord, ikaw lang gyud Lord. Among saligan nga dili kami maigo sa mga kalamidad o Dios. Dalaygon ka Dios. O padayon usab namoy ampo Lord katong giplano Lord nga jeepney modernization at ilisan ang mga karaan kayo Lord pila na katuigan ug dili na maayo ang mga mahatag niini sa nature labi sa mga aso among pagampo amahan nga mahatagan kini katumanan giyan mo ang mga hingtungdan labi na sa among presidente nga mahatag desisyon niini Ginoo. Lord himo ang Ginoo Lord gaan usab kini dawaton sa mga driver operator Ginoo. Lord sila usab matabangan sa gobyerno sa ilang pwede nga atubangon nga kalisdanan kung kini ra pod ang ilang gisaligan sa ilang panginabuhian Ginoo. Salamat kayo Dios sa imong pagtabang paghan-ay niini ang kining among giampo nga jeepney modernization Ginoo. Ug padayon usab namo ampo Lord God nga mahatagan usab og katumanan kining no permit no exam Lord giyahan nimo among nasod nga mahatagan kini katumanan Lord kini alang man sa kayuhan ngadto mga kabataan nga walang wala Lord
pero determinado Lord nga makahuman aron makatabang sa ilang pamilya o makatabang sa mga komunidad pohon Ginoo. Lord, among pagampo nga gaan kining dawaton sa mga pribado usab nga mga tulungaan Ginoo. Dalaygon ka Dios, among salig kanimo amahan. O maingon man Lord ang kaning panahon sa dry season Lord, El Nino among pagampo amahan nga ikaw Lord ang tabang sa mga namunuan Lord, dili lang mga kanila kundi Lord bisan ang katawhan Lord nga magkahiusa magtinabangay alang sa pagtipid sa paggamit sa tubig Lord o kay kini daghan kay pwedeng maapektuhan ang mga agrikultura ang mga panginabuhian Ginoo Lord God nga supply ni sa Pilipinas Ginoo ang pagampo amahan nga imong giyahan ang ang mga namunuan sa mga gobyerno, mga department Lord nga mga hingtungdan nini Lord aron maminusan Lord ang pwede nga dakong problema sa panahon ni ining El Nino Ginoo. Lord, salamat sa imong pagabuhaton o God. Ug padayon usab namin ampo Lord kay kining panahona Lord daghan kay mabalitaan nga ang mga katawhan nga dali kay nila hunusan ang ilang mga kinabuhi tungod sa depresyon among paghampo-amahan Lord ang makasulbad lang gid ana Ginoo mao man ang buhing paglaom diha kanimo Ginoo among paghampo-amahan nga ang mga kastuhanon niini nasura sa Pilipinas magmainiton magmadasigon Lord nga ah, daghan mga katawhan na oportunidad nga siran gayod sa buhing paglaom diha kanimo ang mga tawo Ginoo. Na dili sayon dalhon ang mga problema kung wala ang imong kusog, wala imong tabang, wala ang imong paglaom Ginoo. Himuang Lord God nga sa dili pa kana mahitabo Lord sila masangyawan, masiran mahitungod sa gospel Ginoo kay kung mas sila maabtan ni ana dili gid nila mabuhat Ginoo kay na ang gahom kusog nga sila makaalingkawas gikan ni ana nga suliran Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton o God. Pagpadayon namo ampo Lord God nga ang druga nga nitapot mura nag-cancer sa among nasod. Lord, padayon ka Lord tabang sa mga namunuan sa among nasod nga padayonon ang paggukod, paghigpit nga pagpatuman nga Lord gikan sa kauluhan bisan sa mga ubos nga hutong diri sa among bisan sa mga barangay Lord nga higpitan nga ipatuman sa mga pulis nga sundalo PDEA Lord ang pagbawal nini pagpangdakop nini padayon nga bypass operation Lord kay Lord ang mga amping sa mga kapulisan nga nagabypass Lord o Lord nga ang mga katawhan usab Lord nga nagagamit niini Lord magmatuto mamatuto sila Lord sa insakto sa panahon nga sila madagpan tagaan mo sila kabag-uhan o maabtan usab sila Lord sa espiritual nga mga pagtudlo Lord aron sila Lord dili na mo matangtang na sa ilo Lord kining pagka-addict niini nga bisyo Ginoo. Ang padayon sa biampo Lord ang mga utok Lord mga supplier nini mao gid ang mabungkag Lord. Lord salamat sa imong pagabuhaton mahitungod nining problema sa drugas Lord nga nahimong nakatag dakong kadaot daghang krimen sa among nasod Ginoo. Mamuhat kag dako niini nga problema o God. Salamat o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug padayon namo iampo Lord God ang among syudad dinis Cagayan de Oro diin kami nanimuyo. O Lord, padayon ka magatabang sa among mayor, magagiya ka sa iyang mga pagabuhaton desisyon si Mayor Rolando Clarix Oy. Lord, tinabangan sa iyang Vice Mayor, si Rodriguez, o sa iyang mga kagawad, o sa mga kauban niya, Lord, alang sa pagpalambo din sa siyudad sa Cagayan de Oro, Ginoo. Lord, daghan ng mga kayuhan nga natabang kanang iyang programa nga proyekto nga matabangan ang mga kabus, dalhon gid nila ang ilang serbisyo sa matag barangay bisan sa mga bukid nga bayan nga area
gidala nila ang mga ilang pagpanerbisyo Ginoo. Lord, buligan mo kana nga buhat labi na kana makahatag man kaayuhan, tabang, kalambuan sa mga katawan Ginoo. Proteksyonan mo sila Lord sa ilang mga pagabuhaton Ginoo. Lord, salamat og para na may ampo Ginoo Lord God nga ang Cagayan de Oro may mong luwas kanunay o ang peace and order Lord napandayon nga mamaintenar tabangan mo Lord among mga kapulisan kasundalohan nga mamaintenar kini ang kahabsayan usab sa dalan giyan mo tabangan mo Lord ang mga nagdumala Lord ug amo sang pag-ampo Lord sa mga daotan nga mga plano ang sa mga tao nga mabutyag usab kini sa dili pa sila makahimo kadaot Ginoo Lord gamiton mo sa Lord ang mga sibilyan nga makabantay ug motaho gilayon sa mga otoridad Ginoo. Salamat kayo sa imong pagabuhaton o Dios kay kini magpadayon daghan ang mga negosyante nga mobubo sa ilang negosyo ug makatabang kini dako sa ekonomiya sa syudad Ginoo. Salamat kayo sa imong pagabuhaton God. Padayon na mo ampo Lord ang syudad sa Cagayan de Oro iiway mo sa mga kalamidad usab Ginoo. Magpadayon na mo ampo amahan ang ilang nahisgutan adtong mga niagi nga curfew ikaw Ginoo Lord God ang maghatag usab og katumanan niini Ginoo labi na ah, ang pag-amping sa mga kabataan aron dili sila makahimog daotan sa ilang paglatagaw panahon sa kagabi Ginoo. Lord, ikaw lang gid Lord ang magtabang ug magaplastar maghan-ay nini alang sa imong kahimayaan Ginoo. Magpadayon mo ampo Ginoo Lord God kaning mga grupo sa mga fraternity Lord ang pag-ampo amahan nga matinud usab kini nga matagaan sila may divert ilang atensyon ngadto sa sport Ginoo. Lord, ikaw Lord ang giya sa mga namunuan sa among syudad unsang ahensya Lord ang pwede mo gather niining mga kabatan-onan aron sila madala o magamit ang ilang mga talento ngadto sa sport Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ugad ug padayon na mo'y ampon amahan ang mga pagtrabaho sa mga drainage system mga nasa kadalanan among pag-ampo amahan nga matibawas na kini hatagan na kini katumanan giyahan mo Lord tagaan mo kusog sila Lord yung mga nag-work nini ampingan mo sa Lord ang budget nini nga mahatag gayud sa insakto Lord tabangan nimo sila Lord sa ilang pagabuhaton nga may mong paspas apan pulido nga pagkatrabaho Ginoo. Salamat kay kini alang man sa kaapsayan sa mga katawan sa syudad nga nanikay-sikay Lord sa pag-agi-agi sa mga kadalanan Lord among pag-ampo nga han-ay og safety ang tanan kay kini mataga nagkaumanan Ginoo. Ug padayon na mo'y ampo Lord God ang face to face nga klase taliwala nining summer season na gid Lord among pag-ampo amahan nga ampingan mo Lord ang mga kabataan sa ilang mga pag-eskwela labi na sa ting-init na gikay nga panahon ang pinaka ang lisod ani Lord ang public gid Lord nga walay aircon Ginoo. Tabangan nimo sila Lord nga mag-awhag usab ang mga naa sa eskwelahan nga makananayon nga pag-inom sa tubig o ang pagmonitor sa mga kabataan nga dili usab mga bulad sa mga init nga dapit mga init nga area Ginoo. Salamat o amo sa ampo nga ambingan mga kabatan-onan sa ilang pagpanakayan sa ilang panabok sa mga kadalanan giyahan mo sa Lord ang among mga RTA personnel mga barangay tanod sa pag-cooperate sa alang sa kaapsayan niining tanan Ginoo. O salamat o padayon na ampo ang kaapsayan sa mga kamerkaduhan Ginoo nga mag-maintain usab Lord ang mga vendors maplastar usab o ang mga delivery maplastar usab alang sa kaapsayan sa siyudad Ginoo. Salamat sa imong pag-andam sa mga katubagan among gidahom Lord gi-expect namo kay kanimo walay dili nimo mahimo Lord bisan kami Lord nagaampo tawhanon makaingon mi matinuod bagod kini apan diha kanimo Ginoo. Pwede gid kaayo apan sumala sa imong kabubuton Ginoo.
Dalaygon ka sa tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen.